ka mga bagyo ang anaa karon sa Philippine Area of Responsibility. Ang bagyong Dante nga inanay mikusog ug anaa usa na kakaron ka tropical storm category katapusang nasigpatan habig sa silangan sa extreme northern Luzon. Walay kahigayunan nga kini maglandfall sa bisan asang dapit sa nasud ug ipaabot nga mugawa sa Philippine Area of Responsibility ug mag-adlaw. Samtang ang low pressure area sa amihanang sidlakang bahin sa nasud nahimo na usab nga usa ka tropical depression ug gitawag na og bagyong Emong. Gipanglantawan kining landfall sa Ilocos Region, sa Babuyan Islands o Bakaha sa Batanes. Samtang gipahibaw usab sa Pag-asa nga taas ang tsansa nga mamahimong usa ka bagyo ang low pressure area nga anaa pa karon sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Apan minus ang kahigayunan niini nga landfall usab sa nasud. Ang tulo ka mga weather disturbances matud sa Pag-asa walay direktang epekto dinhi sa Kabisayan. Hinuon pakusgo niini ang hanging habagat nga mohatod sa mga pag-uwan ug madag-umong kalangitan. Gitataw usab sa Pag-asa nga dili hinuon sama ka kusog ang uwan nga masinati sa Kabisayan sa uwan nga nasinati niadtong July 16. Ang habagat, karakteristik kini is warm in moist air, paspas ma-develop ang mga panganod anytime. So kinin masinati nato na light to moderate with occasional heavy rains. But significant pod kining hangin nato. Paghuros sa hanging habagat, nakita nato natay moderate to strong winds diri sa Visayas